Higala, kumusta o maayong adlaw kanatong tanan. Welcome sa atong pagpanag-uban sa atong programa dinhi sa YouTube, ang atong OFW Cebuano Bible Study. Kining inyong higala, si Brother Lloyd Galion, makig-uban kaninyo, maghatod kaninyo sa mga Bible study nga atong pagahisgutan nga lain nga topic gikan sa Biblia. O kini nga pagtulunan, mga igsoon, hatod kanato sa GCIL o Jesus Christ is Lord End Time Harvest Ministry o sa watersoflife.net. Ato kining gihatod ngadto sa atong mga igsuonan nga mga OFW nga naa sa lain-laing bahin sa atong nasod o naa sa lain-laing bahin sa tibuok kanasuran nga gusto maminaw sa atong Bible study sa pinulungan nga Cebuano. Dinhi, mga igsoon, atong batbaton ang pulong sa Dios aron usab makatabang kini sa atong pagtubo. Daghang salamat sa imong pagsunod sa atong Bible study. O maayong adlaw kanatong tanan. By the way, mga igsoon, kining inyong higala sa kanginan o higala diri sa YouTube, usa pud kini ka OFW. Dati ko nga OFW sa Thailand o katulo ko nga bahin o katulo ko nga panahon nagbalik-balik dito, nag-teach kog English, unya duha pud ko ka tuig sa Saudi Arabia. So ako nasayod sa mga panginahanglanon sa usa ka OFW nga maglisod gyud sa pagdungog sa mga Bible study, labi na kung naa ka sa layo nga dapit. Sa ako nga sitwasyon sa dito ko sa Thailand, kapilan ako nag-apil og simba pero di ko kasabot sa akong madungog nga pulong sa Dios sa akong pagsimba. Dito sa ko sa Saudi, ang akong pinulungan nga madungog dito sa daraan, Tinagalog. So kini nga channel ako ning gihimo para gini sa mga OFW nga pareha nako og kasinatian nga samtang dito ko sa gawas, gusto ko maminaw pulong sa Dios, gusto ko maminaw og Bible study sa akong pinulungan pero wala ko'y madungog aron nga masustain ang akong kalanon sa ako ang espirituhanon nga pagtubo. So mao ning kini nga channel, mga igsoon, ako ning ginahimo alang usab kini sa atong mga kaigsuonan nga mga OFW nga mga Cebuano nga nagkatag karon sa laing bahin sa kalibutan. So stay tuned diri sa ato ang YouTube channel, Lloyd Galion, o di ba ka i-type sa imong YouTube ang OFW Cebuano Bible Study. Kaya salamat.